Aduna na'y limpyo ug luwas nga tubig mainom ang mga mulupyo sa mga isla sa Guindacpan ug sa lungsod sa Talibon ug sa Binalbagan Island sa lungsod sa Bien Unido, human mapatuman ang solar-powered water desalination projects sa nahisgutang mga isla. Si Mark Villa sa report. Makitaan sa isla sa Guindacpan sa lungsod sa Talibon ang mga dagkong tandyaw o giant clay pot nga mo'y gigamit sa mga mulupyo nga punduhan sa mga masaod nga tubig sa uwan. Gasalig lang ang 2,520 ka mga mulupyo sa isla sa uwan nga kakuhaan sa ilang mainom. Ang uban nga maka-afford mopalit og mineral water sa mainland Bohol sa tag 60 ngadto na sa 80 pesos matag container. Ang tubig atabay sa isla, grabe na ang kaparat nga gamito na lang nila sa paglaba ug pagpanglimpyo. Tungod niini, ang 22 anyos na si Crislyn Audrey Torion mihangop nga mibundak ang kusog nga uwan sa miaging mga adlaw nga nakapuno sa ilang mga baril. Ang uwan mo jud imnon namo sa una. Nya karon sad. Mas nalipay si Torion human masayod nga duna nay limpyo ug luwas nga tubig na silang mainom human mapatuman ang solar-powered water desalination project. Daghan siya kay gamit, sir, para namo kay una, kuan, gamit siya para kaligo sa akong baby kay daghan magugsingot. Nya ug maligo siya kanang uwan or kanang mineral, mawala ra. Nya gamit siya pang sabaw, usahay kanang ikuan sa paglaba. Gihangop usab sa 3,294 ka mga mulupyo sa bilang-bilangan island sa lungsod sa Bien Unido nga may mainom na silang limpyo ug luwas nga tubig human sa taas nga panahon nilang nga pag-antos. Ug mag-uwan taon, mao kay amo ikuan ya karon ana may mineral sa Talibon, adto mi magpalitan. Palit mi dito, mangumpra, mangumpra mi, 30. Ya, ug ma naman jud pliti, libor. Mahimo nang 50. Nya kami kay maninda mami, amo nang gihimog 60. Pasalamat na mig dako nga naabot na among gipangandoy nga tubig. Big kantidad sa tag 13 million pesos ang matag solar-powered water desalination plant nga gipunduhan sa World Bank nga ubos sa Philippine Rural Development Project sa Department of Agriculture. Gigamit ang reverse osmosis desalination plant, giproseso niini ang tubig gikan sa dagat aron mamahimong taas ang kalidad sa tubig nga mainom. Makahimo pagproseso ang solar-powered water desalination project sa 22,000 liters sa limpyo ug luwas nga tubig matag oras. Tungod sa kamahal sa matag planta, awhag ni Congresswoman Vanessa Aumentado nga ampingan ang planta aron dili dayon kini maguba. Nang hinaot ang kongresista nga ang susamang proyekto moabot usab sa mga isla nga walay kaugalingong supply sa tubig. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak.